Sir, unsa na lang imong ikasulti ngadto kang Mayor Dilio, no? Dilio Luod nga gitabangan gid ka nga makauli dito sa Sinakaban. Salamat po ni Mayor na mauli ito. Ito kaligtan dapat. So laos-laos na ka dito ha. Nanay imong kwarta. Mo na ipakita sa imong kwarta, sir. Pakita paliog kanang gihatag. Nana. So okay, sige. Nay di po dispatcher din eh. Sir, atong pani pa spill lang nila to paliog, sir. Sige, para at least makatabang ko naman. Okay, sige. Salamat, sir ha. Salamat. Okay. Sige, salamat. Sakay na ka, sir. Ya, sige, sakay na. Na. So dito no, sakay na siya karon og padulong ni sa may Sinakaban. But para usamis pa ang iyahang sakyan kay wa manggoy diretso dito. Na walay diretso, muna ang sakay lang sa saga usamis sa karon nga panahon na. Kay gikan sa usamis, musakay po din siya padulong dito sa Sinakaban.